halad alang sa santos nga misa. Dawata o balaang Trinidad, kining sakripisyo, na sa usa kahigayon, gipuman sa langit mong pulong, ug karon gibag-o dinhi sa halaran, pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Giusap ko ang akong kaugalingon, uban sa katuyuan ni Jesucristo, pari ug halad, nga unta ako usab, mamahimong tibuok nga halad, alang sa imong kahimayaan, ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Jesucristo, uban ni Jesucristo, diha ni Jesucristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon, nga walay katapusan. Ang pagpasalamat sa imong kaayo, nga walay kinutuban. Ang pagkagbaw sa imong hustisya nga gilapasan, ang pagpangayo sa imong kaluoy, alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Mga igsuon ko diha kay Kristo, maayong buntag. Sa atong kapanahunan karon, daghan kaayo ang naghatag og bilis sa salapi, gudungog og bahandi. Apan, gipahinumduman kita ni Kristo karon, nga ang tinuod nga kabulahan dili makita diha sa atong pagkaadunahan ug pagkainila sa katilingban, kundili diha sa atong pag-ila sa atong panginahanglan sa Dios sa atong kinabuhi. Ang matuod ng kabulahanan makita usab diha sa atong mga maayong buhat, pagpakabana ngadto sa nanginahanglan, pagdawat sa mga tawo nga misakit kanato, ug labaw sa tanan ang pag-agad ug pagsalik kanunay sa kabubut-on sa Dios. Kining maong mensahe sa mga pagbasa karong Domingguha, mapuy-an unta nato ilabi na diha sa atong inadlawong buluhaton, sa atong pamilya, trabahoan ug mga silingan. Hinaot paunta. Ang mangulo ni ining santos nga misa mao si Reverendo Padre Gilberto Nasataya, Vice Rector sa Regional Major Seminary ning Dakbayan sa Davao. Ang Youth Choir sa San Isidro Labrador Parish maoy mangulo sa atong madaygunong pagkanta sa atong selebrasyon sa Santos nga Misa. Palihog tindog ug mag-uban kita sa pag-awit sa kahimayaan sa Dios. Ayan king magtipon, awitan ang Panginoon. Sa liwangin, magligtas niya sa atin. Ayan natin alalahanin, panahon tayo'y naliin. Paano di tayo lingapin, bayan rin magtipon, awitan ang Panginoon. Sabihin sa iwain, pagliligtas niya sa atin. Sa pagpurihin, natin mahabagin. Bayan ng Diyos, natin inasatin ang awitin. Bayan muling magtipon, awitan ang Panginoon. Sa piling sariwain, pagliligtas niya sa atin. Sa piling sariwain,
sa atin. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyong tanan. Manasa kanimo. Ang pagkabulahan sa tao ug ang iyang kalipay dili masukod diha sa kadaghan sa iyang bahandi ug sa kadaghan sa titulo sa iyang kinabuhi, kung dili pinaagi sa iyang maayong relasyon ngadto sa iyang Ginoo ug sa iyang isig katao. Sa mga higayon nga kita nagkulang sa pagsalig sa Dios ug sa atong isig katao, hinulsolan nato ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios na makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa pagdakong uyamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuya ko kang Santa Maria kanunayng Berhen, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, ari kong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugaray sa iyang mga tao, dinis sa yuta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos sa mahal, makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imo himaya. Ginoong Hesukristo, sa Diyos, ikaw
sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, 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 amen. Magampo kita. O Ginoong Diyos namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing. O nga higugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong pagigugma kanila. Kiniamong gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buyog-ari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Sofonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo, kamong tanang mapaubsanon, ug nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong ug mapaubsanon, basin pag mahilikay kamo, inigabot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko dito ang usa ka katawhan nga mapaubsanon, mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og bidautan, ni mamakakpa, pasibsibo nila ang ilang kahayupan, ug mamahulay sila na wala na'y angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagahatag og pagkaon sa gigutom. Sa mga bihag ang Ginoo nagapaling kawas. Oh
sa dautan, iyang gisalikway. Ang Ginoo mo hari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Ang pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, huna-hunaa kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa katilingban, sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pagpakaulaw sa mga maalamon. Ug gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway ug tinamay ug gipakawalay bili sa mga tawo aron hinungdanon sa mga tawo, aron wala gayoy makapagarbo sa tubangan sa Dios. Apan, kamo giusa sa Dios kang Kristo Jesus, o gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong sa tubangan sa Dios, o kita nahimong bala ang katawhan niya o gihatagan kitag kagawasan. Busa, sumala sa gingon sa kasulatan. Ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. kaninyo. Araw sa kanino. Ang santos nga ebanghelyo
Sumala ni San Mateo. Tumayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod og milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an og gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahon ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluuyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitigana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay ikaw, O Kristo. Kinsa man ang mga bulahan sumala sa mata sa kalibutan karong panahona. Kinsa sila ang giingnan nga mga malipayon. Sila ang mga naay titulo, sila naay mga gahom ug mga adunahan sa komunidad. Sumala sa mata sa kalibutan, sila ang mga bulahan. Mao na nga kanunay ginadayig sa mga tao kining mga tawhana. Moingon kita kanila, mas maayo ka pa o maswerte ka o pagkamalipayon nimo, malipayon ka pagkaswerte ka. Kining mga pulunga, bulahan, pagkaswerte nimo, pagkamalipayon nimo, kining mga pulunga nagikan kini sa Griego nga pinulungan nga mao ang Makarios. Kung sa English pa, Makarios means the blessed, the fortunate, and the happy ones. The blessed, the fortunate, and the happy one. Karong panahon na mga igsuon, ang matag usa kanato gusto gayud nga mamahimong malipay. Gusto ta mahimong malipay sa atong kinabuhi. Pero nakahibalo kita, happiness is relative because we do not agree on its meaning and the how of attaining happiness in life. Ang kahulugan sa kalipay dili pariho tanan sa mga tao. We vary in terms of the meaning of happiness. Ang uban nagaingon nga ang kalipay nagadepende kung unsa kadaganon sa imong bahandi sa imong kwarta didto sa bangko o nagadepende kung unsa kadaghan ang imong titulo sa imong kinabuhi. Others would say that they are happy if they have much in the bank and many titles in life. Ang uban usab nagaingon nga ang kalipay masinati kung makuha nimo ang imong gusto sa imong kinabuhi ug makakaon ka sa imong gustong kaunon sa imong kinabuhi. This is tantamount to say, eat and drink, for tomorrow you die. But is happiness impossible to a person who has no money or has no title? Is it meant only to those who are materially blessed in our society? Ang kalipay ba alang lamang sa mga tao nga adunahan, sa mga tao nga daghan ug baandi, sa mga tao nga daghang titulo sa kinabuhi? How about ang mga kabos
sa atong sosyedad. Sila ba gihikawan niini gitawag nato nga kalipay? Si Jesus sa atong ebanghelyo karong Domingguha nagsaysay kanato mahitungod niining kahulugan sa bulahan. And Jesus proves wrong that happiness is only for those who are rich and for those who have many titles in life. Jesus proves thus that this is wrong. Jesus claims that the happiness of a person is not measured, dili masukod diya sa kadaganon sa iyang material possessions, but on his dependency and communion with God. Sa iyang pagsalig o sa iyang panagiusa ngadto sa iyang Ginoo, diha nagadepende ang kalipay sa usa ka tawo. Tanawon nato ang kinabuhi ni Adan ug ni Eva diha sa libro sa Genesis. Adam and Eve, for example, though they were living happily in the Garden of Eden, yet they desired for more happiness in life. Dili sila kontento sa ilang kinabuhi ngadto sa tanaman. They thought, mituo sila nga ang kalipay nagadepende on being equal with God, na mahisama sila sa Dios. That is, to open their eyes and to think that they would also be knowledgeable like God and powerful like Him. Si Adan ug si Eva nagatuo ng ilang kalipay, ang sobrang kalipay, ilang masinati kung sila mahisama sa Diyos, knowledgeable and also powerful. Pero sa dihang nabuksan ang ilang mga salabutan ug ang ilang mga mata, ug ilang nahibaluan nga sila di ay hubo, they were naked, they started to hide and to blame and to hate each other. Sa diyang naibaluan nila nga sila di ay hubo, they started to hide, mitago sila, and they started to blame because of you, and they started to hate each other. Their happy relationship with one another and with the animals in the kingdom turned bitter because of their quest for more happiness in life. Thus, the author of the book of Genesis nag-remind sa atong tanan, nag-remind siya kanato nga ang kalipay sa usa ka tawo wala nagadepende on becoming like God, but on being with God. The happiness of man does not depend on becoming like God, but rather on being with God. Ang atong mga pagbasa karong Domingguha, na sentro diha sa kaluoy sa Dios ngadto sa mga kabos. God's favor with the poor in the society. He identifies himself with them so that the poor are the blessed ones in our gospel today. Jesus says, "Bulahan ang mga kabos, blessed are the poor in spirit." But what does it mean to be poor? Unsa ba ang kahulugan ka mamahimong kabos? Ang mamahimong kabos ba, does it mean to possess nothing, to live in a destitute life? No. God wants us to live. That is why diya sa sambingay, in the parable of the talents which we can read in the Gospel of Matthew chapter 25, Jesus demonstrates to us the value of self-improvement and material advancement. Nga sa atong mga talento maninguha kita nga mabuhi ug maninguha kita nga ma-improve ang atong kinabuhi. But He condemns an individual who does nothing to improve his life until the day of judgment. Ang mga bahandi sa kinabuhi gasa gikan sa Dios. Sila mga maayo, they are good because they are fruits of our labor. Kung natay mga bahandi,
In other words, kita gigasahan sa Dios tungod kay kining mga bahandi, kini sila mga timailhan sa atong mga pagpaningkamot sa atong kinabuhi. However, riches are also dangerous for those who want to enter the kingdom of God. Delikado pod kini mga bahandi sa usa ka tawo nga nagatinguha siya nga makasulod sa gingharian sa Dios. Jesus is convinced that attachment of the goods of this world cripples one's discipleship because wealth enslaves us. Makaparalyze kining mga bahandi sa atong kinabuhi kung ang atong pagpaninguha adlaw-adlaw na sentro na lamang diha. Kung ang atong pagpaningabuhi adlaw-adlaw ang atong hunahuna kung paano kita makaangkon pagayod og daghang mga bahandi sa atong kinabuhi. Wealth cripples us. It possesses us so that we identify ourselves to it and not anymore with God. As a consequence, we always experience unrest because of too much preoccupation on how to acquire more riches in order to become a millionaire tomorrow. Because sa atong handom nga mamahimo kitang adunahan, usahay madaot ang atong relasyon ngadto sa atong Ginoo ug sa atong isig kaingon. Ug aside from that, kanunay kitang gikapoy because we quest always for more wealth in our life. That is why Jesus in our gospel today, he says, "Blessed or happy are the poor." It does not imply that Jesus consents the poverty in the world. Wala nalipay sa Jesus nga daghang mga kabus sa kalibutan karon. Jesus does not praise the condition of the poor because involuntary poverty makes people suffer and it is not in the plan of God. Involuntary poverty does not please the eyes of God, does not make God happy, but rather it makes God worry about the situation of His people if He can see many of us are living in a destitute life, involuntary poverty. It is not a beatitude. It is not a way to happiness, involuntary poverty. The poverty that leads one to happiness, however, is always coupled with detachment from the worldly allurements. Detachment. Kanang wala kitay attachment sa mga bahandi sa kinabuhi. He who refuses to be rich for himself, who does not act like little God or become an oppressor or master of others, who decides to give away all his goods in order to alleviate the life of his poor brothers and sisters, is poor in the spirit, yet a happy and blessed person in the eyes of God, because he believes that happiness which everybody desires is possible only in being with God and not in making himself like God. Ang ginatawag nato nga kalipay sa atong kinabuhi, dili masukod kung unsa kadaghan ang atong mga bahandi o atong mga titulo, kung dili ang atong pagsalig o ang atong panaghiusa ngadto sa Ginoo o dili nga mamahimo kitang sama sa Ginoo. Ang tinuod nga kalipay masinati diha sa atong pagsalig sa Ginoo o sa atong maayong relasyon diha sa atong isig katao. Atong ipadayag ang atong pagtuo, kitang tanan. Nagatuo ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta,
ug kang ni Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sogo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Ginoo nga atong Amahan, kinsa nagtudlo kanato pinaagi sa iyang anak na si Jesus, sa di pagunahuna sa atong kaugalingon lamang, kundili sa pagsilbi o pag-alagad sa uban, pinaagi sa among gugma ngadto sa among isig katao, moingon kita. Ginoo, tudloi kami sa pagsunod kanimo. Ginoo, tudloi kami sa pagsunod kanimo. Alang sa tibok simbahan, nga unta madani siya sa katawhan, sa pagsunod sa plano sa Dios, pinaagi sa paghigugma o pag-alagad sa matag usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tudloy kami sa pagsunod kanimo. Alang sa atong mga lideres sa kagamhanan, nga unta magmatinud-anon sa ilang pag-alagad, alang sa kaayuhan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tudloy kami sa pagsunod kanimo. Alang sa atong mga kaigsuonan, nga mga masakiton, mga kabus, nga masinati nila ang paghigugma sa Dios, pinaagi sa pagbinayluay sa matag usa, aron sa pagtabang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tudloy kami sa pagsunod kanimo. Alang sa mga makasasala, nga unta makamatngon ug masabtan nila ang hingpit nga kaluoy sa atong mahigugmaong Ginoo, aron madani sila sa pagbalik ngadto sa dalan sa katarong ug gugmang Diosnon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tudloy kami sa pagsunod kanimo. Alam kanatong tanan nga nakadungog sa pulong sa Dios, nga lamdagan kita sa kaalam nga Diosnon, aron mapuy-an nato diha sa adlaw-adlaw natong kinabuhi, subay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tudloy kami sa pagsunod kanimo. Alang sa tanan nga mibulig sa pagpatunhay ni ining santos nga misa, sama sa mga donors, collaborators, choir members, readers, offerers, ug uban pa nga ania karon sa studio, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tudloy kami sa pagsunod kanimo. Amahan namo, ikaw angay nga daygon sa kanunay tungod sa imong kaayo nga walay kinutuban. Pasayloa ang among mga kasaypanan o gagaka kami sa dalan sa gugma nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen.
pagampo kang umaigso na ron ang ako ganyong sakripisyo, dawato na ta sa Diyos sa Amahan makagagahom sa tanan. Isyo, gikan siya mga mo. Nga sa pagdalo. O Ginoo, nagahalad kami diha sa imong mga altar, sa mga gasa nga timailhan sa among pagalagad kanimo. Itugot nga sa pagdawat nga maluluyo ni ini, mahimo kami nga timaan sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ang Diyos sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. amay umataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagpakatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diya sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan, padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayag, balikan nimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit, ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadayeg sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos, diya sa ilang wayhunong nga awit sa pagdayeg. Santos gadi kaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Nipasalamat kanimo, nipikas ug nihatag niining ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-am, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, haron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sang
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benito among Papa, ni Fernando ug George sa among mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang magsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pasudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy-i kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy kaw nga daygon ug amoy kaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga aman. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahanamo nahalas sa langit, kanano ng matagala, ihatag mo karong alawan, upang sa'y luwa kami sa among mga sala. Sa mga nakasalakan namo, o pili mo kami inuyan sa mga inunuan luwas sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles,
Ang kalinaw idilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Ipakita natong kalinaw ni Kristo sa atong isig katao. Peace be with you. Nagawag ka sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, kaloy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag ka sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, kaloy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag ka sa mga sala sa kalibutan. Hatagi kami sa kalinaw. Mao kini ang atong Ginoong Hesukristo, ang tuburan sa kalipay sa atong kinabuhi. Siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mula nang gidapit diha sa bangkete sa kordero. Dili ko ang ay makalawat kanimo, apan pangulo mo na mga maayo ako.
magampo kita. O Ginoo, kay imo kaming giligon sa gasa sa among kaluwasan. Itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo, ang matuod nga pagtuo. Pinagi nining hinabang sa kaluwasan nga way katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinhugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy, alang sa imong mga sakop nga masakiton, aron naman sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo, tinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoong maanaa kaninyo, maanak sa kanimo, ug manalangin kaninyo ang Dios, nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, lakaw sa kalinaw ug sa gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayo tihaya purihin siya, at ating ibon niya kawitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siya sa mundo'y lumubos. Langit at lupa siya'y kapurihan, araw at talan siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos at anak, Hallelujah! At isigaw sa lahat, kalinga niya'y wagas, ngayong bukod sa lahat, pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina sumayaw buong bayan, tukso sabay sigaw sa libutan, ang ngalan niya ang liwanag ng Diyos sumaaging, langit at lupa siya'y papurihan, araw at talan siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media.